Ah, sa wakas yung tao nakapahuway na gyud, grabe. 48 hours nag-duty, agoy, ginoo ko ay tugtog, sakita naman gisa kong mata in taon, wag gini kapiyong, bisag kadali lang kaayo. Ay, dukaan na nako ay. Kanindot yun nga na, nakalingkod na in taon ko. Okay, saan tang-tang eh. Okay. Gay. Gay. 哎呦我的妈！ Ano ka? Kuya eh. Ang biyahin taon ko lang niya. Ang taon ko pala niya. Biya ka kuya. Relax na gawin taong ko 48 hours na duty.啊！ Dali ha? Dili mo maghugas? 哎呦我的妈！ Dali, hugasan ninyo niya! Asa ninyo anak? Dali! Sus, tabang abyan ni mo ay naunsa nga hugasan na magkukunagon. Nagkuhan kay hugasan o daghan kay diri o kanang mga kun paglabay ko rin ng kadiro. Ano may mga kadiro diri? Wala man ni hugas diri disa. Okay mo na ipanglabay. Unsa naman na itong lungagan? Unsa na itong Ay sigsaba. Dali na, hugasin ninyo diri. hugasan lagi na ini si yaw dia. A few moments later. Ay, salamat na hilom na kita. Tampay katugon ka ita. Ako ganyan eh. Ingon dito ko naman. Lingawa dito. Mga lingawa. Yan na ganahan ka ta. Dili jud kay mug abda. Unsa nantan mo hindi mo ganahan na kutian. Tanay. Ano na balay magtiwas? Tiwas na balay. Inom pa. Ay, salamat ang taon. Relax na gyud ko ay. Kuya eh. 12 seconds later. Sayang na sa! Oh no! Talaga! Susunod! Ang pag-ibig mo sa akin! Sayang na sayang! Talaga! Ginawa ko nagkanta pa rin batiyag tingo. Gabi na kong naisunog. Aning Bakit dapat sir pagtingog di ba? mahalas na nila. Sayang na sayang! Talaga! Uy, Jessa! Oo, magkagnaunsa ka diyan. Yan, mga tawhana. Gawan na kong siyar. Naunsa. Hinom 哎呦我的妈！ Silungan na. Oy, di man makatog na to. Salamat taon. Hilo, makatog. Mag-isukuan eh. A few moments later. Ano naman ka drone, oh? Hoy, wala mo mga basta. Piso lang te. Di mo wala. 哎呦我的妈！ Uli. Ano na? Ay. Kuya eh. Ayaw ko lansang di alap. Tara Ano wala na? Agoy, maumahin ko sa ipamanday ni katawa na nga yung pahuway ta. Kalagot ba na ang mga silingan na, oy? Oy! Pagpatog! Saan mo diya, oy? Uy, papoy ko no, kay nalatog. Pa! Ay. Nalatog. Ako na to. Oh, nalatog ko no. Sorry! Kuya na mga silingan na, oy. Sorry! Isda mo ni ho! Natay tuloy! Natay dughanan! Makakabuhi! Nagbilang ko na ya! Ay! Sa sintarang kilo day! Aling diri ya! Ya! Hoy, balik ko sa kilo! Ay, sige day! Manako eh, sa Madol diri ya! baan. Please ko ka na imong tulo ya!
Oy, presko pa kayo ni Day. Gikaw pa ni sa dagat. Yan, nice kalop ya. Oh, nakasa doon. Ya, doon Day. Ilan na Day. Uyam. Kalit ya. Patimbang! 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 Plastic! Lata! Plastic, lata, puto. Lansang! Plastic, lata, puto, mapalit. Hoy, way mo palit dere. Adto mo sayo. Nato lansang dire! Timbangan eh! Uy, kena. Apila ng sin! Sin sa mong silingan! Ay, ayaw na. Kay kasabaan ta. Oy, muayo og mga cellphone nga gubo. 哎呦我的妈！ Muayo og electric fan, TV. Basic na mo diya. Mo palit og cellphone nga gubo, TV nga gubo. Mo sumpay og mga silver, gold. Oy, mga tilingan na to diha. Woohoo! 28 a.m. Ay! Birat sa kanding! Ahak gini sa kita, oy! Ay, mangyari! Kagin sa maning kahoy gali diri! Kita, oy! Woo! Kabaw kang kandal na diha! Parte po kang daghaga! Kita, oy! Ako nagsamad ako! Animal! Nagdugo na! Ah! 哎呦我的妈！Asan cellphone ni mo gibutang?